Hi guys! Ever din suka. Among deliver sa among suki. Layo may deliveran guys, padulong o lungsod sa Pimungahan. Dito sa Napadakan. Napadakan day guys. Ato ni namo ihatod. Sabi ka lugsungon sa among karsada guys. Oh. Lugsungon kayo mo karsada. Pero oh. Hinay lang ta guys, kay og lang ang atong karga. Duha ka container ang atong karga. Bakit pre, takot ayo. Probinsya. Oh, ano sa video diyan? Yan po. Ito yung signal dito. Ari ta. Wasa tali. Dito ah. Sini din ito. Tuyok. So, makara to guys.